sa iyong mga salita. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kayo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Mayaon ikaw o Ginoo. Ang mga Pariseo og pipila sa mga magtutudlo sa balaod nga gikan sa Jerusalem mialirong kang Hesus. Og namatigdan nila nga may mga tinun-an ni Hesus nga nangaon nga hugaw og kamot sa ato pa. Wala sila makapanghunaw sumala sa paagi nga gitudlo sa mga Pariseo nga buhaton sa mga tao. Kaya mga Hudiyo gud, labi na ang mga Pariseo, nagtuman man sa mga gitudlo sa ilang mga katigulangan. Dili mukaon ang mga Pariseo kundi una sila makapanghunaw sa hustong paagi, ni mukaon sila bisan unsa nga gikan sa merkado kundi pa kini kahugasan. May daghan pang mga sugo nga ilang nadawat o gituman ingon pananglit sa hustong paagi sa paghugas sa mga tasa, mga kulon, mga panaksan, nga tumbaga o mga higdaanan. Busa ng utana kang Hesus ang mga Pariseo ug ang mga magtutudlo sa balaod. Ngano ba nga ang imong mga tinun-an wala man magtuman sa mga sugo nga gibilin sa atong mga katigulangan, kundili nangaon hinuon nga hugaw ug kamot? Si Hesus mitubag kanila, wala gayon masayop si Isaías sa iyang gipanagna mahitungod kaninyo. Mga tigpakaaron ingnon kamo sumala sa giingon sa Dios nga gisulat ni Isaías, kining mga tawhana nagpasidungog kanako sa pulong lamang, apan ang ilang kasing-kasing halayo kanako. Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, kay ilang gitudlo nga balaod sa Dios ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao. Ug midugang sa Hesus sa pag-ingon, gipasagdan ninyo ang mga sugo sa Dios ug mauhinooy inyong gituman ang mga pagtulun-an nga iya sa tao. Unya gipaduol pag-usab ni Hesus kaniya ang panon sa katawhan ug miingon siya kanila, pamati kamong tanan ug sabta ninyo kini, bisan unsa nga mosulod sa bakba sa tao dili makahugaw kaniya. Ang makahugaw sa tao mao kadtong mugula kaniya, kay gikan sa sulod, gikan sa kasing-kasing sa tao manggula ang mga daotang hunahuna, pagpakighilawas, pagpangawat, pagpatay, pagpanapaw, pagkaibog, pagpanglimbong, kalaway, kasina, pagbutang-butang, pagpagarbo, ug pagbinuang. Kining tanan nagikan sa sulod sa tao ug maoy makahugaw kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, ang tema karon sa atong mga pagbasa hangtod sa Ebanghelyo kining pagtuman sa balaod. Nya dunay duha ka balaod nga atong makita dinhi sa atong mga pagbasa. Ang unang balaod mao ang balaod sa Dios ug ang laing balaod sa tao. Hay may ganahan ninyong sundon, balaod sa Dios o balaod sa tao? Nganong balaod sa Dios man?
tungod kay matod pa sa atong unang pagbasa, ang balaod sa Dios maghatag yun og kaayuhan, makapahimo natong mga maayong tao. Muna sa atong kanini ang tubag sa Salmo, ang naghimo sa katarungan nagpuyo sa atubangan sa Ginoo, kay wa gyoy ipabuhat ang Ginoo nga dili maayo, makaayo gina nato. Sa ikaduhang pagbasa, gibutang dinhi nga ni San Tiago or St. James, ang tanang maayo ug hingpit nga gasa nagikan sa langit, gikan sa Dios nga mao'y nagbuhat sa tanan sa kahayag diha sa langit. Unya, ang iyang mga pulong kamatuoran, ug kinsa tong magsunod sa iyang mga pulong saman nagtuman sa kamatuoran. Ang kadtong di magsunod, gilimbungan niya ang iyang kaugalingon. Karon kung anritas balaod sa tao, peligro kayo ni. Kay nga naman, pulos-pulos gid ni siya sukwahi sa sugo sa Ginoo. Kaning pagbutang og mas sa atong naong, unsa man ni? Sugo sa Ginoo o sugo sa tao? Sure? Ambot lang ninyo. Kanusa man ta makaingon nga kani sugo ni sa tao? Kon ang iyang concern para ra sa lawas. Kay ang balaod sa tao para ra ginas lawas. Wa gi apil ang kalag. Pangita mo dinig balaod sa yuta nga kanabang iya gid sa yuta ba nga ang hunahuna makaayo sa kalag. Wa oy, sama ng divorce, same-sex marriage, balaod mo na. Anang legal separation. Kanang sa punang uban, death penalty. Pulos gina para lawas. Di ba? Kanang ginikanan nga manghapak kasi imong anak, prisohon ka. Sauna, paras kalag, paras lawas. Lawas gyapon, bana mangulatas asawa, prisohon. Sauna, lawas o kalag? Lawas eh. Ang Ginoo lahi kayo. Ang iyang balaod unas tanan kana gyung makaayo sa kalag. Muna dinhi nag-conflict sila kay ang mga Hudiyo gihimo man nilang balaod sa ilang tinuhuan nga kanang pagpanghunaw sa kamot sa di pa kamukaon mao na siya balaod sa Ginoo. Kanang manghugas ka sa imong mga plato sa paghugas balaod na sa Ginoo. Di ka mosunod ana sa to pa wa ka mahigugma, wa ka magsunod sa balaod sa Ginoo. Ingos Kristo, kanang musud sa imong lawas, kanang imong gikaon, di ana makahugaw nimo. Ang hugaw di agikan sa sud, padung sa gawas. Ana kita perti na to makapanglimpyo, labi na karon la pasiritan kinatong alkohol tanan gyud kamo talab limpyo ana hastang naong pasiritan alkohol, ligo pag alkohol ana. Ang kay bati musud niyang COVID, musud mamatay ta. Matay. Pero wa gyud nato butangig maskara ang atong huna-huna o kasing-kasing aron di musod ang mga dautan nga mga huna-huna sama anang kalaway. Kaning gipanghisgutan diri ba? Kaning wa mo mga igo ani gikan sa sulod, gikas kasing-kasing sa tao manggula ang daotang huna-huna, pagpakighilawas kana mga premarital sex, fornication, nya same sex, nya pagpangawat, pagpatay, sama ng abortion. Abortion ba? Di am lagi kasulod nun. Kanang pagpanapaw, panapaw ba? Kanang musapaw ka.
Ito mga bata nga nangumpisal na ako 12 anyos. Unsa imong sala inday? Kusog ko manapaw pader. Unsa? Tanaw ko now bata pa magay na siya. Kay kana bang para confirmation ba? Nako unsa imong sa? Kusog ko manapaw. Nako unya. May gani kay nabuhi pa ka. Unsa may himo ding gihimo nga manapaw man ka? Siya kana bang naay magtabi niya musapaw kog storya. Kusog siya manapaw. Sakto biyasan. No. Wa sa tao kasabot kay bata unsa nang panapaw basta ayaw panapaw. Sabi niya ay sapaw istorya dia. Manaaw man siya. Di mo tingay ito nakaingon siya kusog siya manapaw. Pero kamo mga dagko apil nako kasabot mo ani yung saning panapaw eh. Kana bang nanay nagkaminyo ay niya musapaw ka dito. Nanay nagsapaway niya musapaw pagyud ka panapaw na. Nya kaning kalaway sus kaning kalaway karon naa sa cellphone naa sa kuan wa kita magtap-tap ani siga pa kay mga mata mo tan-aw apil ng pari sig tan-aw kalaway parting daghana na rong malawayon mga sinuluban karon laway kay istanan ang naa diha sa cellphone sa internet laway kayo ug di jud ka mo open og laway tagaan jud ka sa internet nganang mo pop up ba mo pop up kinsa man say di mo open nga lingaw sa ta pagpanglimbong fake news kana bang linimbungay ba grabe kay karon sinang kana ang lawas Padersiano yang now Manny Pacquiao ano bang maglibog na lang ka ba sama ni gabantay mo anak kana bang usab-usabo dali kay na usabon das computer una usahay maglagot ni mga estudyantes maestra ang naong maestra ibutang sa kanang mga bikini open ba kanang magliad-liad diya sa kanaan diya sa beach ang ibutang naong maestra may gani ang pare o pag-ibutang nito ako lang na sa ibutang ninyo nya panglimbong mo na pratong Manny Pacquiao ba gaduwa siya sa boxing nya ika 4th round pa sa live diha sa cellphone pero doon na nag-post sa YouTube na pildi ko nus ugas, nahaluhod ko nus ugas. Nakula pildi di ay. Napay mga picture nga, napay narisyon nga. Wa kuno kasagang si ugas kay paspas kay Pacquiao ana. Ang resulta de hinus Pacquiao may pertigubaas naong de. Nako, fake news bitaw. Morning pagpanglimbong. Kamo dili mo manglimbong. Kamo mga asawa di mo manglimbong sa bana. Oh, mga limbungan kayo mo. Kamong mga bana, di mo manglimbong siyang asawa. Utrosan mo. Ang pare, di manglimbong sa parisyoner. Nabaw pa. Kamo, di san mo manglimbong sa pare. Oy, utrosan mo. Anak sa sibot. Wakoy kwarta. Di kayo muhog sa sibot. Muna, ang resulta yun, wala na ginoy kwarta. Gabaan lagi. Na ay daghan kanang pagbutang-butang kana bang himo-himuan imong istorya imong sikataw naglikay bataani kusog kay tang butang-butang kanang chismis tang kusuga gid nato ana sa magmaskara kanang mga chismosa ay buwa-buwa ng baba mao na Hesus Kristo pagbantay mo ana mao na tinuod nga makahugaw kanang makahugaw sa kalag mao na tinuod nga makahugaw dili ka na mga hugaw-hugaw sa lawas ang tinuod nga sakit nga virus nga COVID wapagan ni anyo hangtod na nis katapusan kanang sala mo na grabe kay nga virus o kining atorong giantos nga virus kanang inyong gitap-tap-tap-tapan bunga ra na sa atong sala kana bang layo na kay tas Ginoo samas giingon ni propeta Isaías nga girepit ni Kristo nagsigi mog simba nako sa inyong mga bakba apan ang inyong kasing-kasing halayo kanako nya kung layo tas Ginoo ang grasyas Ginoo dili sa na mulihok dinhi nato di mulihok asa man ang grasyas Ginoo maglihok matud palagi dili sa mga tao nga naminaw o nagtuman sa iyang mga pulong naa diha maglihok ang grasyas Ginoo
Pero para sa mga tao nga way tuman-tuman, may musimba unya para lang makasimba, nya magmisa rasad para lang makatuman sa misa kay schedule, or misa kay yawat na lang mga kolekta. Kung kana nalay atong tumong, way kapuslanan na. Mao na unsa may balaod nga epektibo kayo, kana gyung balaod sa gugma. Higugmaon ang mga higugmaon labaw sa tanan ang Ginoo, nya dayon ang kadtong mga tao nga gustos Ginoong ipahigugma. Kinsa man ang mga ilo, ang mga balo, kana bang mga byuda, kanang mga abandon, kanang mga way balay, kanang na ang mga sinalikway sa katilingban, kanang mga piniriso, mga binilanggo, ang mga kawatan, ang mga manuyupay, mo na atong higugmaon. Kaya nga naman, hibaw mo ngano? Kay sila mao'y labing ubos diha sa estado sa atong katilingban. Nya si Kristo nag-ingon yun, unsay inyong buhaton ngadto sa labing ubos, mo na inyong gibuhat nga rinako. O kawang kaayo ning atong pagsimba, ug di ta kamo mohigugma sa mga tao nga gustos Ginoong atong higugmaon. Prasgo ninyo, wanas inyong balay ang pare, higugmaon ninyo, pakanon ninyo, pasudlon ninyo o dili. Pati manon oy, pasudlon, ihawan pag manok. Bisag wa gyud manok, mangawat pa sa silingan, aron lang yun, adi ay mangayo pa gyud sa silingan, aron lang yun makahikay manok kay paras pare. Pero mo na sa inyo ang katong bagong laya dito sa prisuhan, na mo'y kusog ay manglungkab sa inyong balay sa una. Nya gigutom, pakanon dili. Oh, klaro kayo mga naong ninyo. Mao na, bantay-bantay ta aning kinaiya ha. Mao ni makapahugaw na to. Hugaw kay tagunahuna. Gauda ang atong unahuna. Yay, kawatan na ba kayo ninda ko? Uy, panira dia, ay pangabdi dia. Mangawat sa nani buang-buang. Pagtawag og barangay, report sa barangay na, niya din ni padungay. Sig standby buang-buang na. Anaon na yun. Nyag pare ka ni mo patbang-atbang. Uy, supada. Uy, ngari padir. Ay di mo agi ra ko ay ngari hapit lagi. Diyan na gianda mo, pag gianda mo, sige sulingas mata nga anak. Pakata na dito ka na. Ali. Oh, mga buangon kay musta na. Mao na ang atong alagaran, ang dili, ang katong labing ubos, ang labing taas niya. Mag-anam og kataas ang posisyon sa tao, ganahan kitang mo alagad. Matulas inyo, magkuyog ang pari ug ang sakristan, kaysa may inyong atiman. Siyempre, ang pari, yun. Manya kung magkuyog ang pari ug ang obispo, kaysa may inyong unahog atiman. Klaro kayo, obispo. Di na mo kailas pare. Padersiano, asa pa mo kaila? Uy, bisyap. Di na gyan mo mutagad padersiano. Nga naman, di na may obispo. Manya kung ang obispo ug ang kardinal, magkuyog. Oh, ato na sa gas kardinal. Kardinal Tagli, ali. Kardinal, saan anong bagong kardinal diya sa Jose, sana? Bincula. Oh, na, ali. Kardinal. Ang obispo nga kuyog, pakapi na lang sad. Unyag ang kuyog sa kardinal ang Santo Papa. Na, haros tanan, wala kita doon. Santo Papa. Sus. Ang ngayon, kitang ibanlod sa impyerno. Karon balihan na ha? Balihan na. Mato gani sa padersiano sa inyo, kuyog ang sakristan. Dong, mo dong, pangaon. Ikaw pa din, lingkod sa kadiya, ha? Pangaon sa mga dong, pangaon. Yan, ingon din pare, buwang ako, unsama ko dire, ingon din ka, pagkuhag tubig dito pa din para imnonon sa ato mga sakristan, kay haron sa sila di masudipan ba? Ako ha, to ditong gripo ko dire, ako ha, sa dito. O ang pare gani, Diyos nun, makuha gina siya. Maingon gina siya, salamat ha, salamat kayo kay gitagaan ko ni mo opportunity nga makaalagad ani mga animal dagko no. Ato man. Adi sa nga animal, niining mga tao nga atong tuyo. O ana, lipay ka na. Pero pare gani nga yawanon nga gusto sang magpatagad, maingon din na siya. Mao kani mo atimanon, adto nako, uli nako sa kumbento. Wa ako magkinahanglan na dire. Nya, iglakaw pare, maingon din ng pare, usap kay layog na to. Din agi na dool. Ana.
Muna, akong papa si Biro, makaingon sa kuwato nga, nalangit na gito. Kay, grabe kay ito siya mo higugma. O mga kanang mga ubos, yun ba? Wa gito isalikwa itong amahana. Apil na niya higugma akong mama. Atong panahon na edad mig karing ika-5 ngadto padong sa mga 10 anyos. Grabe gyud mama manglatos. Hapit kaduhas usa ka adlaw gyud. Ang among linatusan ang sanga ng bayabas. Mag-stop gito siya ng sangas bayabas nga ipangsuksok ato among bongbo nga sa asawa kanang sa asawa na mga lumpit. O itupad niya siya mga upos. Sige niya tong kuan. Pinutol gito niya, pinili gito mga sangaha. Ito yung ilatos na mo niya. Asahis papa, masiradaan diya sa balay, kay siradaan man tong mama ang balay, inig panglatos niya na mo, ikasuko. Si papa, di katos na maabutan ba? Yung ito'y pili sa mamang oras, latos. Naas papasod sa mong balay niya. Gamay ra sa mong balay. Mura ko na ning lamisa o gimo ning anaon na rin. So inighuyan ni mama ighapos, maigo sa papa gamay dito. Nagaluhod mis altar niya. Mama hapos pa imong. Tuagsig ko ng tumoy sa sangas bayabas ko. Ighapos. Ito nga, grabe na dyan kain amo ditong pagkasigig latos, sigig ngaab, hilak. Igtingog ni papa, tingog tos papa, hinay kayo ba? Hinay, hunongin na naglatos ng mga bata, kaya masig mamatay na latos sinoon. Pwerte na ba na itong atiman anak para mabuhi? Mama, gwa pa matakbaw dito. At tubangon din papa, kung saan kang pistiha ka, ikay mo palit, ani? Siya'y hapsan itong mayo. Isog man ka, dakong kaglawas, dakong kay papa, mama, gamay gayo. Dakong kaglawas, umaga ko, kaliwat mo mong ulatag asawa. Sumaga, kanang ipang-apil pag yun na, panghisgutan pag yun ng mga, bang hagit-hagit yun ba? Sumaga ko, kaliwat mo mong patay asawa. Sige, sumaga ko. Mas papa, kaya isog yun mo, manana rin ito papa, sige, piti-piti, latos papa. Ito. Ako ditong galuhon nga gahilak, pag sige sa kong ingon, ginuin taon, pasukula in taos papa, pasukula in taon. Kaya ako muna masukbagan lagi ni mama, katuog maginis mama. O di ba, puniton bang papa, ilambo yung lapos kitingali sa among sa nga bongbo nga, gubao na sa gayon. Nako kanim, lapos gining bayhana yun. Pero di man gis papa, tani noon, naunahin og kamatay sa papa noon. Itong paralyzed ng papa, unong katuig man to, 1989 hangtod 1995, na-paralyzed ba? Sige na kong ingos Ginoo, Lord, nganong kani may imong gi-paralyzed? Tuan on dito ang ngayon kay paralyzon, perting yaw-yawan. Kadtong tatoy nahiwi ang bakbaro, di na to kayaw-yaw. Papa naman o igato, laway diri, anak na diri. Half body paralyzed, pero doon ang ginay purpose ang Ginoo kay si mama sa pag-atiman niyang papa, parte na yung buutana. Muna nangamatay naman to silang duha. Siguro jud kong holding hands to ron dito. Sige tulog tanaw na anak na tong pare ay sige pagarpal. Manindog na ta. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Og kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito, mabalik siya paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan, sa mga santos, sa kapasayloan, sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas o sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, ang gasa sa pagtuo, mapadayag diha sa atong mga buhat, busa, mapaubsanon kitang mudangop sa Ginoo ug matinumanon sa iyang mga pulong moingon kita, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Alang sa tanang sakop sa simbahan nga magpuyo na ang tanan diha sa diwa sa kaluoy ug pagkamaunungon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami.
alang sa mga namunuan sa atong nasod, nga makabaton sila sa grasya sa Dios, nga magmalaumon sila pagsulbad sa mga katilimbanong suliran sa atong nasod. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan nining COVID-19, nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton, ug ubang butong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuog paglaom, isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamomot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa itong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampuson ta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang kanila nga nahikatulog diha ni Kristo, nga mahiusa na sila uban kaniya sa langit. Labi na ang kalag ni Severo, ubod, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Maluluyon nga Dios pamatia ang mga pagampo sa imong katawhan, kay amo kining gituboy dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.